Igsuon ang pagkaon sa mga Kristohanon, mao gayud ang pulong sa Dios. Ang mga matinud-anon nga nagtuo ug nag-alagad sa Ginoo, dili gayud kana sila mabuhi kung wala ang pulong sa Dios. Magluya ang mga tao igsuon nga dili makakaon sa pulong sa Ginoo. Ang matinud-anon nga nagtuo ug nag-alagad sa Ginoo, dili nang pagkaon dinhi sa kalibutan igsuon. Tungod kay kanang pagkaon dinhi sa kalibutan, ang mabusog ni ana, ang ato lang lawas. Apan ang pagkaon nga mao ang pulong sa Dios, ang mabusog ni ana, ang atong kalag. Mao kanay pinaka-importante igsuon nga ang tao dili mabuhi sa mga pagkaon dinhi sa kalibutan, kun dili ang pulong usab sa Dios. Mao kana ang pagkaon sa mga tinuod nga anak sa Dios. Mateo 4 versikulo 4. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Mao na igsuon kung dali ka nga maluya, kung dali ka nga mapandol sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo, kaon og maayo sa pulong sa Dios. Tungod kay ang tao nga dali nga ma-discourage, dali nga mangluod, dali nga mapandol sa iyang pag-alagad, kulang na sa pagkaon sa pulong sa Dios. Maong sa kanunay igsuon, mukaon ta sa kanunay sa pulong sa Dios. Mutuon og mubasa ta kanunay sa pulong sa Dios ug ato gayud kining sabton aron ang kadasig sa pag-alagad sa Dios ug may kalig-on sa pagtuo ngadto kaniya, ato gayud kana nga maangkon. Amen. God bless sa tanan.